Yeah. Ang atong gitanaw is Hunter Killer. Ang rate diretso kay wala na time. 11. 11. Grabe siya. 10 ra. 10. Manana na mo mga milya. It's about Russia versus America and submarine versus boat. It is thrilling. Naapod sila land nga away, no? Thrilling siya. Basta Kay pwede siya balik-balikon sa katsada. ayan, grabe siya. Yes. Siyempre naman si Gerald Butler ang nagdala. And some of the cast familiar gyapon ako ba mga labi na sa mga Russian, no? Yeah. Very unique, very thrilling, and tanaw na mo kay Na. magsisimog din mo tanan ni wala ra ba ni gi-publicize dia sa man gi-publicize. Tulo ka facts ang usaan ni mo'y correct. Number 1, isa ra ka submarine ang gamit sa mga American. Number 2, naay usa ka trader nga nakasakay sa usa ka submarine. And number 3, dani magsugod ang war. So, asaan nga facts ang sakto? So, tanan na mo para di mo na mo latuson. Basin matorpedo mo karon.